ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Hugas! Bilinto! Bye. Oh, Tanawa, nagkasaan na hinon ka. dili lang gid magpailan ako katong dimong yung cooler. Kay pailgon di ako siksikin sa ko. Ma? Pero siya ka, oy! Bata ka mga nagkatawag ikaw na. Maglalo di hamad eh. Kinsa imong katawan, ma? Mga tao ko ay puangot. Ha? Ikaw na day ana sa paghinay-hinay ug patay. Ma, may kontra ka? Oh, mga tao nga human ni mo tabagi. Ikaw pa ang himuong dautan kay maningil ka. Katawan lang dahil na. Nikatawa na lang ko kay nagkabuang man siyang tubag niyang akong bisudyaan. Naingon siyang batang way buot nga nagpunay singgit sa tumang kalagot. Mura bang imo na hinuong ma-imagine nga niya ka o nagsikad-sikad sa iyang tiil. Naglagot nga wa makabawas, anak. Mahimo ba din na ni mo tubayan ng klasiya sa mga tao, ma? Pasag din na. Mauna na niya makaingon na masakit ka. Magasto o magbayaw imo kasing-kasing. Ay, ayaw ka balak, anak. Ay, mauna to ang una o katapusan akong pag-contact niya. Relax na. Dili ko gusto nga doon na kay kaaway. Mas dito ang matiun sa tao nga wagi kontra. Naibaw ko, anak. Mau ayaw ka balaka kay di na magpabadlong si mama. Dili mahimo nga akong pakauwawan ang akong anak nga buutan. Thank you, ma. Thank you. Hello? Kumusta naman kung isugo? Ha? Pagklaro, oy! Kaya imposible ko na yung gimon. Sa inyo lang anak kadali. Bantay pa nagmasakpan ta ka. Nga imo lang kung dilipat-lipat. Bantay ka lang, ha? Oo! Oo, adto mo lang. Gusto ko mahibaw, tinood. I'm leaving. Karon na, Dad? Mo ba? Pero, mabalik na yun ko. Dad, okay ra ka? Miduwa ka na sa mga doktor? Oh. Bisaan ka ba na ako ha nga magpa-check up yung kag-usab? Anak, ako'y nahibaw sa akong kondisyon. Mga din na kinahanglan na sigihan ba ko ni mong pakang. Ano? Kung sa oras sa unsang adlaw nga angay kong magpakita sa akong doktor. Mga relax ka lang, okay? Imo na mahinuon kong di baby. Unsa man? Gusto ka ango-angohon kong sa'yo? Pagmahal na, Dad. Ayaw nagkatagig laing kahulugan. Okay. Aron dili na mo taas ang atong istorya. Mula ka na ko. Nahibaw ka ba yan nga time is gold. Dili na to angay nga usikan. Di ba, iho? Oh. Sige, ari na ko. Yato ta ka? Ayaw na. Day? Ano ba, Day? Ano? Magkalain sa ko ang kibati, doy! Nalibawat kayo akong balibo, dong! Nahadlok yun ko! Kay, bisigahan ko sa mata niya tungkol sa kabagsik! Ayog naman! Ha? Unsa ba nang istorya nimo? Wag ikong kasabot. Ay, basta! Ano man? Nahadlok yun ako, Hindi ko dong! kasabot. Nahadlok yun ko! Nahadlok yun ko ato niya! Darren, kita to sila? Hala! Nagkakita sa kaila! Oh, katong sakyanan nga ito mo niya. Dagan kayo sakay nga misugat ni Daddy. Dinal. That's my gate. Nagpaabot sila ni Daddy. Nakita ko pero mitago ko kayo ako makauyon sa lihok nila. Pagsikaig mga naong, Darl. Ay, mga kriminal kayog dagway. Unsa? Kinsa magkato sila dong. Ayaw ko niyo pagutan kay wa ko ideya. Darl, mga tao to sa imong amahan. Pero may to sila din eh. Darl, nahadlok ko. Dili na lang ta din eh. Darl, relax lang, please. Okay? Relax lang. Hasta ka, Inday. Pwede bang di lang dahil mo magkunahon na og dautan? Ayaw mo kabalaka ng inyong makita sa daklit lang, ha?
Mahimong tinuod tingali ng inyong gingon nga mga bagsik ug naong ang mga tao nga mikuha ni daddy din Pero sa inyong kalibutan, nga sukuhay lang ang batasan kaysa inyong gihatag nga hukom. Judgmental ra kay mo. Ayaw niyo ibase sa dagway nga inyong nakita ang kinaiya sa maong mga tao. Basta kailain gid ang akong gibati. Ako sad. Nakakadagan nun gani ko kaganiha. Nagkasugat pag yun lagi ang amang tinan-awan. Atong siga kayo mata. Murag wala pa makatusitog pa. Oy! Sagdi lang, kaya ako ni susihon. Hatagi ko ninyo higayon. Kinsay dito sa dapit nga akong giingon. Ako sir, ako na yung gipasa ng Ipos Eli ang sitwasyon para tawagan ka niya. Og tinuod yun nga wa na sila dito. Oh, kaya ko no, nahalin ang mga pisto. Dili mahimo nga makapalayo siya. Di gyud mahitabo nga masayop ko. Siya kung una na ko nakita nga naglakaw sa kalsada. Unya ginaganan ko dihang gitawag na ko siya. Og siya to nakita na ko sa picture frame nga diha sa sala atong namay kami ni Ila. Nada sir, Diya lang una mo. Wailay manaog ha kung dili ako lang. Ako lang una. Kitingalig maigking ang mga taong nagbantay diha kung makakita sa atong ginaganon. Ano? Punaan pa inyo mga naong nga murag kumakaon ng tao nga press ninyo. Ako lang manaog. Pero straight pa niyo. Ayaw ka mo kumpiyansa ha? Igmata ang inyong mga mata. Oy, mayong adlaw. Mayong adlaw. Apin mo mangutan ha kung tinuod ba nga lahali na kanyang dapita? Nakip ining bay? Oo. Kami mao yung ipabantay sa bagong tag-iya ini, sir. Hay naman na yung tinuod nga tag-iya ining lugar ha. Mayong tagdunay makatudlo ninyo kay dinasab ko importanteng tuyo niya. Ay pastilan. Naunhan may nung kuslain sa pagpalit ng dapita. Nga ako mong kinunggitiman ang pag-ayo. Wam sa gudayon ko makikita sa iya kay lagi busy man kayo ta. Mangutan ako. Naabay makatudlo niyo kung hain na magbase karon ang tag-iya nini? Kay gustong ta ko mangutan na niya. Kung doon na pa may sa ilaing property nga gusto niyang i-dispatsar. Nilarga naman sa gawa, sir. Ha? Ano, sir? Muli sulti, sir. Kapalit ini, sir. Larga! Wa dini ang atong ipangita! Carl? Uneasy gyapon ka? Mao di magipatusim ko galingon nga dautan to mga tao nga inyo nakita ni Inday nga mikuha ni Daddy? Sorry, Darla. Kalikman ko na akong nahinduman itong mga tao nga may babag nato dito sa bukid. Katubang mga tao nga gusto unta mo kidnap na ako. Pero nasanta lang tungod kay may abot sila si tatay ug ang mga kauban maong nasugamak sila. So walang ta kay angay nga kalukan pa tungod kay nahurot silang upat dili ba? Way usa nila nga nakalingkawa sa bala sa mga tao nga mitabang nato, di ba? Ngano, nagasiguro ka ba di ay? Ngawa na sila laing mga kauban? Kung doon na magani, dili na to sila mo kumpiyansa pa sa paghimo og daw tang lakang diha-diha. Human sila matibhangi. Maayo unta. Maayo lang unta. Hello? Ha? Oh, mao pa. Noon sa'y tagway? Sige. Salamat sa pagpahibaw, ha? Salamat. Sige. Bye. Kisay na dawag. Ang akong amiga nga mo'y mipalit sa lugar nga atong gibiyaan, tay. Iya kong gibalitaan nga doon ako na iniadto ditong tao nga nangita na ako.
Diha man kuno siya nang higayuna pero wa siya magpakita. Igo lang kuno siyang naminaw sa panagsultihan ng atong tao nga nangita nako og sa iyang mga sakop. Kinsa man ka? Sigon sa description nga iyang gihatag tay, mao'y nahulma sa kong huna-huna, si Victor Redentor. Ha? Dili na imposible. Maro si Victor. Dali nga makabantay. Di ni mo mailad sa dakong kasayon. Labing siguro, iyang yung nakita nga akong picture dito sa sala sa pag-adto nila. Unsa bagay tuyo itong tawanan? May adlaw rang magkaatubang ni. Pero kanangwa si Primo. Maki, nakalikay ka na. Mauhangyo na ko mo. Nga ayaw na lang yun pagpakita niya. Ug tunlon lang nako sa dakong kasayon ang kalbaryo nga akong naagian. Dili tay. Ang utang angay yung bayran. Madeline, Siya ra di ay ang dunay katungod nga mo pasakit. Ang muyatak og dungog. Ang hulmigas dadi nga puwerteng nga maya, mubawas pa man kadig pahit kung makabatyag o kasakit. Ako pa. Oh, dili mahimong palabyo na ako ang higayon nga dugay na nakong gipaabot tay. Kinahaglang iyang bayran ang mga luha ninyong duha ni Primo. Ang kalisod nga inyong gisagupang sa kong pagbiya ninyo. Wa siya'y uwaw. Wa utay sa payan nga dili ko niya pakastan atong panahona nga iyang gikuba ang akong pagkababae. Okay lang ko. Kay dili ako ang tipo nga mugukod og tao nga way gusto nako. Iya lang unta kong gipakigsulti tarong kay ako masagbuhian sa way kaping kapubuton. Pero iya kong gisibatan o gipasagdan nga maingon sa iro nga nagpaghot sa buwan. Ang tanang kasakit ako natilawan. Kinahanglan nga iya gyud ning bayran. Oh. Primo, anak? Ikaw na? Primo? Oh, Dali, duwa ta. usad itong nadungog na itong asikas ka niya. Insa man ka to? mo na'y atong bantayan sa sunod aron ta mahibaw tay. Wala lagi mauli si Daddy, Darl. Bitaw? Darl, sorry gid kaayo ha. Naibaw ko nga dili gid unta kaangay nga padunggon og mga linya batok sa imong amahan. Pero Sagdi lang. Sagdi lang, Dar. May kasabot ko. O dili ko makabasol nimo. Inday? Day, ikaw ang nagsuka? Inday! Naunsa ka? Nga misuka ka? Inday? Laing ako kabuhi. Lapad kay nga kugulo. Kalipungon ako. Dire. Ay mo daw og tarong kay magkuha ko tubig init. Tingaling nagutman ka lang. Ikaw ra ba no? Kung maunay mang musina, malimot ka ra ba hinuog kaon? Agdahon nun kagani kaayo. Imo lang dayon tang ingno nga basog pa. Nalato ka sa baho sa sudan nga giluto nimo. Mahimo bagod na. Danjod. Mura lagi ni tuyo kang tibuok palibot. Darl, ato siyang dadon sa doktor. Ayaw! Ha? Ayaw ako ninyo. Huwag dada sa doktor. Inday? Ay, mawagtang lalagi kita. Muinom lamang ako og tubig init. Oh, sige, ikuha ta ka ha. Unya, atong haplasan sa imong tiyan ug buko-buko. Day, Muuli ako sa amo. unsa? Kumusta naman siya? Nay, mauli ko na siya sila. Unsa? Inday, labangon pa sa dagat ang inyo. Unya pa ingon ka nga, mupauli ka? Nga ingon ana imong kondisyon? Kung siya makumaon sa kasdan, kinsa man ang tulbagon? Di ba ako? Amo? Mahimo ba ay pagkomedya? Mo ato na lang kita og ospital. Ay, ayaw lagi. Oy. Ano dili man? Nga dili man ikaw mo ipabayron. Ako amo gasto kay amo na obligasyon. Dar, ipalihog ko kuhag ilisan be. Aron makailis na siya. Tuloy lang si Ila kung naasan napita Inday. Ay. Dugoy dong. Dong, mamatay na dugoy ni dong. Ha? Kung dili gyud ka magpadag doktor, aw anak ka gyud mo sangko. O dili na namo itugot. Darl. Pero wa magina siya plano nga masugod sa atong gustong buhaton. Dili na lang ni nato pa ilison.
Oh, okay. Andaman na lang ang sakyanan, aron mo balik ka diri og imo siya alsahon. Sige. Ila day, ayaw kong tawon. Hindi nila ko sa balay. Sige lang to ba, ko tong inom tong tubig init, barong ko maulian. Ay, si Jude. Wa sa silong, Dad. Wa di ani mo masugati. Nag-andam sa sakyanan kay amo dadon si Inday sa ospital. Ha? Ngano? Nagsigig suka. Tingalig acute appendicitis na maong ato gining dalion. Akin mo dali sa hospital. Ayaw, dili ko! Dili ako! Dili! Ay, nalalagi day. Ayaw na lang. Ano na lang, magugudinikod. Wala gini kaso. Ordinaryo ra kito nga sakit sa tiyan. Sakit sa tiyan ra kito. Inday, ay pag-uot, kay dili ka doktor. Okay na lagi ko. Wala lagi. Tingalig acute appendicitis na. Bantay ka lang. Tana, Inday. Ako na. Pahuway na lang diha. Ako rin lagi. Huwag mo kayo problema. Danjad. Ang masagot lamang ako nga dadun ng ospital. Basta ikaw lang mo dala na ako. Ngano mo din ako, ha? Aron dili tayong balangan, ako na imudaan ni Inday sa ospital. Ato na lang siya tumanan siyang gusto. Aron madali ni. Kung si Bako doon na ni problema. Tana dong. Ila, intay tatanaday. Uban na mo, day. Inday, bantay maunsa ka, ha? Dili, sir. Dili lagi kumaon si sir. Basta kay Camila may mga doon sa ospital, sir. Dong, ayaw taon ako ninyo. Gitog yan sa kadautan, Ha? Maluoy, intawang amo na ako. Gusto pa intawang akong mapakabuhi. Bahala, nagmagailaid mo ako sa kalistod. Inday. Murag doon na lagi unod ang imong sinultihan. Sulti sa tinuod ay. Kung sa may mga problema, pwede mahimon yung nakahilak diha. Kung sa magkarason nga mahadlok ka mga ganina, sa dihang amo kang gingan nga dalon ka na mong doktor. Tuhod kay... Tumod kayo sa. Tingalig mapatay ako sa imuhang ama. Unsa? Ay, taon ako ninyong isumbong. Kung ninyo man gani akong itugyan sa kadaot, akaron dayo mas mayo pag. Inyo na lang mga kumpatyan. Hoy! Ano bang ingon anay mo sinultihan? Darl, naapasiya kipati. Ato na nang unahon aron dili ta makabuang. Tingalig unsa unya problema ini niya. Sige na. Mula sa ta sa ospital. Ma, baling dito sa imong kwarto. Pahimutang dito og tarong. Ay katog diha kay maglingkod lang kay tingali mo tikig pahinoon ang imong liog. Don't worry, nak. Gipiyungan na akong mga mata. Pero di ko matug. Tungod kay doon nagay una. Girelax na akong huna-huna. Ingon pa gid anang usa ka negosyante. Dili na mo akong gihuna-huna, anak. Pwede na mo isulti na ko kung sana. Unya-unsa man. Andam ka bang musabot? Ay, swear. Sa akong pagsuroy dito sa lungsod nga inyong gipuy-an ni lolo nimo. Wala ko namang nga naabot ko sa may tiilan sa bungtod. Diin sa ibabaw, akong nahanggan ang usa ka nindot na ayong bahay. Kakuno ako masayop. Gipanag-iya ni ko sa ka-foreigner. Foreigner, good bitaw. Naamang ko ka diha, tay. Pero wa na. Gibiyaan naman sa tinuod ng tag-iya. Gibili na sa kaliwat siyang asawa nga Pinay. O tuara man ni muyo sa maong lungsod. Pero, ibaligya. Timing. Ma, Good. Baguhay nagkadi ko nag-ampo nga maayo ang tagibaligya. Unya gidungog man dayong kus Ginoo. Lord, nisabot ka na ko ang akong pagyukbo sa imong gahom. murag may plano ka, ma. Yes, Madi, ayaw kong ina nga. ako tong paliton. Ha? Ayaw ka malaka, nak. Di na ko kupon ang imong iguha sa pagpalayo. Pero ako gyud tong paliton. Madi, Gusto na kong suwayan ang pagpuyo dito. Kay na ako'y daghang kiplano nga buhaton. Ma, Madi. Hatagi ko ninyong higayon. Okay? Mao ba? Pilion lagi ang tao. Kay way gikahadlukan kining imong inahan.
Day? Kumusta naman ka? Okay naman ako, dong. Dili pa ba kita mamauli sa ato, dong? Kung mahimo, dong. Pasag din na lamang noong ko ninyo nga makapalayo, dong. Dili, Inday. Dong, wala pa ganito ako mga andoy mamatay. O nga no mamatay ka man? Nahibaw ako sa kong kondisyon, dong. Wala pa man tugo. Magkasulay nga mamahimong inahan. Tugod di. Wala pa ako'y uyab. Pero nahibaw ako nga. Nga mabdas ako, dong. Tawag nagahilabtan ako sa ibang amahan. Oh. Bisan sa nagasiga pa ang batas ibang inahan, dong. Pero iya ako giapil sa mga babae. Iya gipayang maslan. Ito, siya na kayo nag-aako sa pagpukan sa kuang dungog. Dili kay sulod lang sa usa ka higayon. Kung dili, hangtod na nga namatay ang ibang ginahan. Basta na. Wala ka lang si Mayor Victor Dong. Yawa! Dong. Dili ka pwedeng magpalayo, Inday. Paminawa ko. Dili ka magpalayo. Pero pati yan ako si mga gamahan. Siya ang mamatay! Natsasalan to, Dong. Siya ang mamatay. Kung mahimo siya, maghimo siya daotang lakang. Kaya dili maginon niya siya tahuron sa balaod. Ayaw mo pagtuwa na, huyang nga itong balaod din ay. Nga para lang sa mga kwartahan. Ayaw mo pagtuwa na. Kung doon na may sakop sa itong balaod, nga naghimo og mga kahiwian, na paghapoy uban, nga nagtahod o nagtamod sa ilang mga katungdanan. Ug anda man nalipod, nagto mga linupigan. Wala na yung mga handog inay. O paminawa ko. Ako mismo ang pasalig nimo. Why si bisan kinsa nga makatandog nimo. Labi na ang akong amahan. Ipaniguro na ako nimo. Nga ako ang mahimo niyang kaaway kung iya kang pasipadaan. Pero ayaw lang makakupog sa mupauli dito sa ato, Dong. Kanahibalo kayo na ko, Dong. Adili gid ako pakatulog sa mga gamahan. Okay. Sa pagkakaroon, dili ti kapugso. Pero di sa ti kapasagdan nga maginusara. Mintras taguon ta ka atong demonyo na akong amahan. Ipahimutang ta mo sila sa usa ka dapit nga dili gid maabot sa mga mata sa akong amahan. Sa usa ka dapit nga luwas ka ug si ila. Si Daddy? Bisag unsaon. Sakop gid siya ni Satanas ila. Nagkaako siya sa pagbubak sa kinabuhi ni Inday? Dili ko na ikatugot. Jud, Kung ako namang gibaliwa sa unang mga adlaw ang iyang mga sa iyang gibuhat karon ni Inday, dili gid mahimo nga dili nako siya malukat. Darla, May nako pagkasakay sa iyang pagpakaroon ingon. Pronset gid ko. Maayo kinako pagkasyat sa tarong. Apin ako idanay na niyang gibasula ginulsalan ang iyang mga sanga nahimo ang mga kasaypanan nga iyang nabuhat. Pero misamo ta hinuon ang iyang pagkayawanon. Bisag gipasaylo na siya sa akong inahan. Kay iyang manahinog gipasamutan ang iyang pagkadautan. Hastang inusinti katabang nga nagyukbo sa iyang pagkaagawon, gikuhaan pa sa dungog. Nga mo na lang tayo bugtong ikapasigar mo ini sa uban. Pero di na nako itugot. usay imong plano. Inyo ra na mahibawan. Pero una sa tanan, ako sa ipahilo na si Inday. Ako tawagon si Tatay Amboy aron iya tag katabangan. Inday, ayaw na paghilak, ha? Ug wala na imong kado kay pasalig na ako nimo. Nga maimo gid ang katapusang katawa. Basta, salig lang gid na ako, Inday. Ha? Istoryahan tala niya kasi tanan, Day. Basta kay magkinalan ko karon sa imong panabang. Ayaw ka bala ka? Nakailan ka na ko. Dili mahimo nga. Ako kang pasagdan, Chod. Salamat, Tay. Uy, makalagot gitong babayan na.
Nagdalas larot. Unsa gyud kay iyang problema? Wa man siya mauli. Na-admit ba ka siya o unsa? Ay, bisag unsa na ako kontak si Jude. Di gyud ko maka-intra. Nga naman. Inday, ako na yung mapasalig ni mo. Dili, napita. Wag yun makahimo sa pagpasakit niyo. Ang ako na kasulti kay panggaon ka sa tanan nga niya, din sa palibot. Ako nang sigundaan, Inday. Ibilin ta mong duha si Inday din uban ni tatay. O sa ubang mga tao nga niya sa imong palibot. Mga, relax na ha, Inday. Paabutan na lang na ninyo ang akong pagbalik. Darl, amping ha. Why, mahilabot nila dili. Pinangga sa mga lungsuran. O dili sabihin na ako siya pasagdan. Salamat, tay. Naibaw ka naman tingali nga mahal na ako ang akong bana. Mao nga dili yun na ako. Ikalipay kundo na may daotang mahitabo. Dili na ko, Mr. Panga. Sultihan na. Kung kanito, nga wa pa mahimong kabahin sa Jude sa ato ha kinabuhi, ako siya nga gampingan. Misamot pa karon. Salamat sa imong paghatag og bilis sa akong kinabuhi, tay. Hula-hula, wala. Kung kano sa kay gusto mo balik dito sa ubos kay labi siguro, karon mga oras gipabot ka naman yun sa imong amahan. Sultihin lang ako. Kay sa amo naman niya nga paghatod mo dito. O karon dayon. Bulog sungkot, tay. Sige. Di, sir. Uy. Kang kinsa kang anak? Ngano ni agad din ikaw tong miabli sa git kanina, no? Oh, sir. Unsang oras ka pa din Ganina rin, sir. Kaming duhag ang akong tatay. Nagipatawag mo min Mayor. Napakuyog man ito tatay na ko ganiha. Nagignan man noon siya ni Mayor nga ibilin lang ko na ko din Kaya ako patabahoon ni Spy para makatimbang ko ng marang Inday. Ayaw. Kang kinsa kang anak? Dito ma, sir. Igsoon bang tiugugong? Mo ba? Oh. Gusto sa ka mo trabaho? Oh, sir. Unsa kang graduha? High school graduate naman ko, sir. Kubaw ka na. Tabangan ti kang makatrabaho pero ayaw din Sir? Pero dayon. Ha? Sige na. Jude! Iya pa di ka? Wa man ko mula ka, God. Nagpaabot ko nimo. Mas maayo. Pero papaulion ko na yung bata sa ila. Imo din ikuha nga katabang sad? Ako din papaulion. Kay luoy sad kay nga mahugla nga katabang nga high school graduate man din Nisugot man ang amahan. Natural. Ikaw na gud ang naghangyo. Pero di ko musugot. Kung gusto gi ka mo kuhag taglaing katabang, laki nga atong gikinahanglan karon. Mga ikaw Inday, ha? Ay basa. Kuhain. Dawatan niyo. Pauli na ha? Adtoon taran niya ka sa inyo kay makisulti pa ko sa imong ginikanan. Nga naman, ha? Pangitan na to siya tarong nga trabaho. Nga no? Binuang mo na kung ano sa bahay mo trabaho? Katabang lang? Ayaw, uy. Kaluisan. Ato sa ni siya ipahimutang ubahing trabaho? Ako man unta kinumpay eskwelahon. O, nindot ang nga planohadan. Pero, dito lagi siya sa ila. Dito sa mo pauli gikan siyang trabaho. Sige na, Inday. Salamat, sir, ha. Mayor, salamat, ha. Atul ko. Unsa may nasod sa imong o. Nga imo pa magitong gitandog nga mahimutang naman unta ato din Nagkasiguro ka? Unsa ko naman na ha? Unsay kasiguruan sa mga ginikanan na ito bataa nga mahal na ito din nga wak ka magisanto. Wak kay gipili. Pero wala na nang isulti mo.
Unsa man na? Manutas bay. Ato ta dito magtiwas og istorya. Dahila, nagkakasulti na sila si Judog kag Mayor. Mani ako giunahon na, Inday. Ay, dili lamang ta sila mag-aaway og balik. Oy, maayo na biya kitong ilang relasyon, amahan og anak. Sige, magtinabangay tag-ampo. Mahusay lang untang ilang panagsulti. Wala mo tayo mo gamit sa kainit sa o. Pasabtaragon ko sa buot nimong ipasabot sa imong gisulti ganiha, Jud. Unsa kadtong imong gingon nga wa ko'y gisanto, wa ko'y gipili, Kung matinud-anon ka lang gid sa imong kagalingon, Dad. Nahibaw ra kag usay but ipasabot atong akong linya. wa gyud ko nasabtan. Maunang ko sa tinuod nga kahulugan adtong imong gingon. Murag na kay nalimtan. Ha? Abi na ko gusto ka mangumustag na unsa na si Inday. Oo, tuod. Ay, mas inday ha, og si Ira. Nga, nag-inusara ka mang miuli. Dili na mao pangutanahang akong gipaabot. Ing na nga unsa man ay resulta sa inyong pagpadoktor ni Inday. Oo, mao din, nalimot na hinuon ko. Mauron. O sa may pulso, doktor ha? Limot ko na. Klaro kay gipasabot sa doktor di rin ako nga mabdo si Inday. Ha? Maong angay nimo sa pakaslan. Ginagaw ka? Nahibaw ka wag yun. Dili nimo angay pasagan si Inday, Dad. Sayang kahimtang karon tungod kay ikaw maling amahan sa ubabot ng anak. Jud! Wa pa ko mabuang ha? O kuno na. Aron dili ko magtuo nga naliso na lang utok nimo, Dad. Ayaw gipasagdi nga mauwawan si Inday. Kaya ang iyang kawawan musamot nga imong kawawan. Ha? Ayaw kalimot. Kung kinsa ka dining sura. Tarunong talagang istorya, be. Ayaw kong pasangin lidong! Ha? Wag ko mang masagil mo. Tungod kay mituo mang gikos gitugan ni Inday. Nga imos ang gipahimuslan. Bisan itong buhi pa din si Mami. Animal! Kadto na hinong ugok ang imong tuhuan? Wa ko'y labot ang litabo niya! Huh. Ayaw kalimot sa tulog ka litra nga DNA. Ha? Kay di gina malalis. Di gina malalis, Dad. Dili na niya ka makaikyas kung inig kataon sa bata. Ipa-DNA ta mo. Usa? Ayaw kong ingat Aron ko matuo. Nga wadi ko masayop sa paghatag og balik sa akong respeto ug pagsalig nimo. Jude! Ayaw kong Dad. ina ini. Dad, Please lang. Ayaw pangitag paagi. Nga magguba pag-usab ang atong relasyon. di gina maguba, Dad. Kung ako lang himatud-an nga tinuod kag nga naning kamot nga magtarong ka na. Kaya ano? Dili pa ba ng ego ang akong ipakita? Unsa may imong gusto, ha? Ipakita nako. Ingon man sa tanang mga tao dinhi sa lungsod nga angayan ka sa ilang pagsalig. Nga wa gid sila masayop sa pagpili nimo. Tungod kay maayo kang subanan. Makamao kang nga moangkon sa imong sayop. Ug andam kang mubarog sa imong tulubagon. Jude, wa gid unta ka na problema. Kung tinuod pa ang gipanabi atong punyeta nga katabang. Pero bakak man gud ang nadungog mo gikan niya. Ah, dili ta magdaog kung kita rin magsulti kay mo insister ka man gyud. Nga ikaw may husto. Maghusay lang niya tag-usab. Tugutan ta. Nga tinuod ang iyang mga pagbutang-butang rin ako. Pero por Dios, por Santo. Makaako ka sa pagtukmo din ng imong amahan? Ang pakaslan ang usa ka buang-buang nga katabang? Huh. Yano lagi nimo ang paghingan ug di mausaw sa katawo nga wa gid dag-anan nimo no? Nga wa gid makalaban? Abi kay datagbaw ka na mas pagpahimos niya. Mo yung kambang-buang sa Inday? Hay makabuang-buang nimo kay imong gisakyan ang para imo. Tao nga kuwang sa kabuot. Ayaw kong insultuhan dong! Bantay na imong pong. Jude Paminaw, dili ta kontra, ha? Dili gyud. Amahan ba ita ka? Ang akong kontra, mao ang buhat nga dautan. Dili ko gusto nga magpakabuhi ka nga giyamiran sa tanan tungod kay nagbuhat kag dautan. Nga sa ato pa? Sold-out kas gipanulti nimo sa usa ka musimos nga katabang? Naa ka na sa lang imong pagka-lockdowner, Dad.
Ayo ana eh. Nabaya sa gituhuan nimong mga musimos ang bulawanon kayo nga kasing-kasing. Wa ninyo mga kwartahan eh. Gusto na, gusto na. Huh. Bullshit. Undangon ta kining istorya ha. Kay nay oh. Nagsugod nag-init ang akong oh. Akong dugo. Milabad ang akong oh. Sige. Dad-a dinhi sa akong atubangan tong kwanggol nga katabang aron masulbad kini mo gipasangil kanako. Paselo ako, Chut. Pero, ingnon taga. Nawa, yo'y makatupong sa kasalbasan ng amahan mo. Dili na maihap ang mga kahiwian nga iyang nahimo. Nga amo lang gipalabay. Tungod kay kuwang mis mga ebidensya. Saon dungog-dungog naman. Pero doon na kiseda kung sa nga nahimo. Nga gikupisal din ako sa usa ka tao nga may kutlos kaugalingon niya kinabuhi aron dili na siya maamong sa binuhatan sa imong amahan. Murag si Gugong ang buti mo ipasabotay. Gusto ka? Ang loyal nga driver sa imong amahan. Kinsa gusto pa unta nga magpakabuhi pero napugos sa pagpakamatay tungod kay maglisod siya sa paglikay sa imong amahan. Ginoo ko. Grabe! Grabe ha, mag-antos ni Gugong sa mga kamot ni Mayor Victor. Karindot pa sa damgo at itong tawhana para sa iyong pamilya. Pero, giputol sa way kaluoy ni mong amahan. Ha! Wasi, wow! Nakaako pa siya sa pag-atubag sa pamilya ni Gugong sa lihang gihaya ng tao. Pero, kung nakabantay ka, naglikay siya sa pagtungaw sa lungon, ang pagtanaw sa naghigda sa sud. Kaya tingalig, mabantayan unya ang iyang mga reaksyon sa mga matang himantayon. Nagtuo lang yun si Mayor Victor, nga ignorante kayo ang tanan sa iyang mga binuhatan. Abi niyag, pinuragin kayo ang iyang mga lihok, nga wag yoy usa nga nakasabot. Pero malas lang siya. Kung dili gani na siya, matulid ako. Ako na lang siyang isalig sa Ginoo. Isalig ko na sa Ginoo ang mamahimong katapusan sa among panag-uban. O sa ganito, gusto ni mong ihangyo, Dong John? Iya kong gihagit nga ipada si Inday sa iyang atubangan. Gikinahanglan ako imong panabangtay para sa kaluwasan ni Inday. Oh, Mari Babes, musta? Wag yung ko mo Malibis. balita, Ipre. Sa unsa man, Mari Babes? Nagibaligya day ang nindot kay bahay sa buntod at sa mong lungsod. Oh. Kadi ato pa kong ibog kay ko ana, pero nauna na hinog ko sa lain. Mari, ayon kog mahay. Kay wag gyud masulti bahin ana. Nahibaw ba ka kung unsa ko kabisi, ha? Daghan kay kog giaktiman, Mari. Gusto ko man kumagdato og maayo. I-give up ko na uban ni mga negosyo. Madugay, man no time for love ka na niya hinuuna na, pre. Ay, sayang nga, we. Sayang, jud kaayo. Isa ka na kapalitan, ano? Sagdi lang. Magsusi unya ko. Ita, kinig mo ginahan. Uy, wa ko masayod ko sa plano Antonia na gusto na mahinoon siya mupuyo dito sa lungsod at tugpiyaan. Dili ko gustong masugban siya sa kadaot. Maong dili ko palayo diya, lo. Ako lang tunon lang akong kayubos. Sa pagkawagtang sa babae nga ituhuan ako ang ako yung mangkon.
ug ako ubanan si mama kung asa sa gustong mapundo. Karon nga nabalik na siya nato, dili na kumusukot ng muwa pa siya. Bisag ako, primo. Bugtong na kong anak ang imong inahan. Parehas ni mo. Wa ko'y kamutangan sa kalipay nga akong ipati siyang paghibalik. Mao, di ako gusto nga mawa pa siya pag-usap sa akong mga mata. Makisulti unya ta niya. Dad, Hay naman ka, ha? Mura ka magtagulilong. Kalit ka malang kawagdang. Pumantong istorya, nawa ka lang wifi ba o asa ka paingon. Unya, dili ka na makontak. isura na ganay ko sa palibot. Nanuaw sa mga suod. Ay masagaron. Nabaw mas ako pangita ni mo. Dila ko sa bahay. Mo pauli na ko. O, mas maayo. Kay, ganin na rin may nagpaabot ni mo. Ha? May kauban ka? Kinsa? Si Inday o si Ila. Hain ang maayong babae. Hi, Dad. Unsay imong gipalabi? Ang tinuod. Unsay tinuod? Pila ba imong gikinahanglan, ha? Galong ingon alam mo pangutana, Dad. Tungod ka nag-imbinto king dimundyang dako og istorya. Aron makakwarta. Maumanggil mo mga pobre. Basta wanay mahimo, mangilad na lang mo. Ayaw akong iparehas ni mo, sir. Nga maayo kayong mudala sa ibang papel at tubangan sa mga tao, ay. Nga himan-himan dito. Daga kay kag anomalya nga gihimo. Hilumbuang pa... Kuidaw. Ha? Kuidaw. Pikat. Unsa ba ka? Nakadungog ka? Giyama-yamaan ko ng kwanggol nga dako. Unya, pugnan ko nimo. Patagmon ko ang gagang dako. Ayog balihag istorya, mayor, ay. Ako may imahagi pa na mas-tamasan. Unsa na ne? Nga mo na imo pakasalan? Uy, kabaan ka buhin taon sa kalag sibog asawa, sir. Ako imong gibaboy. Unya ako himuon imong bate. Ay, di ka mahadlo ka magpakasalan, no? Kay buhi pa katong imong asawa. Pero nakaako ka sa pagpahimulos na ako. Hinom! Mulimod gihapon ka, Dad? Ayaw lagi pagtuo ng kwanggol nga dako. Gusto ning banyaga nga gubon ang akong pagkatao. Gusto na, Dad. Pwede ba ato na ni Husayon sa hinay nga paagi? Di na nato tason pa ng istorya, ha? Ay, kana. Sakit magyud ang tinuod unsa na. Takuma ka ang baba mo! Dad. Wa ulo kay pangilugin, no? Nga ako kay mong gitripan? Ha? Kawa ni mo'y uwaw! Nga pasangin ako nga ako kang ipaimuslan! Kino nga? Ha? Mutukom kong parehas mong kabaho ni mo! Dad, husto na. Ipadayo na to ang husay. Ang akong gusto nga diretsohon kong sulti kung pilay gikinahanglan ng bako ka nga dako! Kaya ako sinatagan para mahilom lang! Ay, kwarta ba ang buti mo ipasabat? Di ba nga maumagaling mong gikinahanglan? Mong imog yung gidodhon ako ng ibong kaugalingon! Bingo! Jun! Na! Hala. May angkon ka naman lagi sa tinoodan. Marag, di ka naman siguro angay pa nga magig-away pa ni Inday. Ni angkon ka na. Buisit! Buisit! Sige! Name your price! Ningles, pero nakasabutad ko anak mayor ay. Pero karon tani ha, karuhan ti kag sulte, nga dili baligya ang ako ang dungog, ang akong gikinahanglan, nga imo gyud kining bangunon. Saga! Ha! Karisdada ko ng manultian! Oh! Ikarga ay makasabot sa pulong pangarisgar. Uy, damit kay napulungan na mo mga pobre niyar. Arisgado yung kaayo kaming maningil kung ang dungog na mo ay mapukan. Unsa may buoti mo ipasabot? Ay, simple ra, God. Simple ra. Bangunan ni mo nga magdungog. Total, pwede ka namang magpakasal sa lain kay biyudo ka naman. Usa!
Oy, pakang! Ang tukira! Ayaw kong ginanggawi, ha? Pero, Mayor, sunod tuig ba eleksyon na sa? Oo, no? Eleksyon na? Nga may katawa mo ko, Kaila. Oh, Ha? Inyo kong gitabangan? Ha? Ikay nagtudlo ining gaganda ko? Kung sa oras magpakigsulti na ko? nga, dili yun na ingon ana, si Ila o si Dudong dyan. Ah! Mga amaw mong gago! Oh, jalan! Mga yawa mo! Oh, ikaw, Anghel na ka? Ah! Naday Anghel magpahimuslanon. Gusto mo na! Gusto na mo. Dad, ikaw, gusto na. Ah, Karon, okay. tubaga ang giniman ni Inday. Ang gusto niya, Dad, nga imong barugan ang imong gibuhat niya. Which is, angay lang. Para dili maguba ang imong pangan. Hapit ang eleksyon, Dad, di ba? Oo. Oh, hala ka. Ay, ako man yung isingit sa tibuok lungsod ba? Nga imo akong giamong-amungan? Kung imo lang baliwad o nag-imo gibuhat na ako? Inday ko. Ay, hilam niya. Ay, Hilam Dad, niya. Dad. Ako, digid ko ni mo mahulgan ni arang imuha pagkagutagot si mga ngipon, Mayor. Mahal mga lubo na tanan. Ay. Ipanigulag na ko ni mo nga. Tapos na ang mga maligayang araw mo kung ako yung binuangan. Ngalong, ingon ana man ang imong sultingan, ha? Isa ng tudlo ni mo, ana? Ikaw, Mayor. Ah, lupig pa ni mo igiyawaan! Usa ka pangutana, usa lang ka tubag. Taman. Iba ko gawason o dili? Oh. Paluway! Paluway! Mananap! Oh, mao na ikaw. Dahil imo ako giamong-amungan, lubig pa nimo'y mananap kagiyawaan. Maong ako gidning padilngon. Bahala na kinig kahuman mo salbar sa akong ngalan, imo ako patyan. Inday, Oh, mao ka nagtigong odang. Oh, kinakay human may makasalgi mo kamahan, mamatay sa gulayan. Inday, gusto na. Unsa man, Dad? Imo na dungog ang demand ni Inday, di ba? Oo. Gusto niya. Nga imo siya pakaslan. Ayaw kong papiliag daga. Kinsa ka ba? Katabang lamang. Katabang lamang tuod ako, Mayor, pero may utok man. Malas ka lang kaysa tanang babae nga milabay sa mong kinabuhi. Ako pa ang labing ubos ug matang nga nakaako sa pagsubi-subi ni mo karon. Ha? Nagmagod mo ang mga kwatahan nga mahimo ra kaayo ninyo nga yatakan ang mga uyamot nga parehas namo. Na, nagtuna lang gid mo nga kamo nahimutan din si babaw. Dili na mahitabo pa ang mahimutan kabut sa ubos. Tungkol sa inyo pagkahangol gwata, inyo na lang gikalimtan nga naay Ginoo nga may maningil sa dautan ninyo binuhatan. Sige! Yawit niya, tamas ginawa! Bahala ka! Sulbad siya ang kahimtang ang iyang gikinahanglan, Dad. Mga iya siya hatagi og marka bahala lang. Kung sa'y buot mo ipasabot yun, na ako ng ihatag, ang iyang gipangayo. Ang iya kong gipapili. Ah, musugot akong giigol na mong ipakita sa tanan din he nga iya akong gipakaslan o pagkahuman, pwede ra gyud ayon ko niyang biyaan. Unsa? Mao ka ako ang hukom. Ah, bisa. Wa ko magahong. Nagkalit ka lang ng kabatunog na isog. Ano, yun. Kung nagas katarungan, barog yun. Pero tuloy isa rin mo kagalingon sa pagpangay pasaylo kung sayop ka. Ay, salamat sa iyo pagdasig na ako. Kamo ang naghahatag na ako og ikong kaisog aron mawala ang akong kahadlok ni Mayor Vic. Pero ayaw to bakuya ka itong imong hukom, ha? Ibalik na to si Inday sa bukid, Darl. Dili mahimo ang mapabilin sa dini uban nato. Mintas dili pa matuman ang gusto nimong mahitabo nga bangunon jud ni Daddy ang iyang lungog. Kamang duha mo punto dito. Doawon tara mo. Mas mainang naa ka sa kiliran ni Inday. Ang mansyon dahil nga nagbaro sa babaw sa bungtod, magipalit ni Mamalo. Mao yun. Katong pirmi yung suruyan ni Ila sa gagmay pa mo. Mao. At dobi sa ubos, umako na may hangad. Diin sa among mga huna-huna, naa ang pangandoy nga makapabarog sa unta ta og parehas adto kanindot. Pero kinahanglan nga dili mo kumpiyansa sa imong ginahan. Naibaw ko nga makaabot kayo siya sa pagbutang og mga kasaligang gwardya atong dapita kung naaon niya siya dito. Kita lo, Ha? murag dili man gyud gusto ang Ginoo nga malayo ta dulo suralo. Kay bisag naabot ta taglayo. Pero ang atong pagbati nagpabilin man gyud dito. Lahi gyud kayo ang kamingaw nga akong bation atong dapita. Kung malayo ko bisag pinalang ka mga adlaw. Sakit mo kung gumingaw? Tugod kay nakat-on ka naman sa pagbahar sa lugar pa mo. Maogyat.
Dito mo ko magdako. Punan pa, nga daghan kayo mga nindot ng mga lumana na mo ni ila sa among panag-uban dito lo. Sa ako pa. Bakasyon na kining ato din sa gawas. Mamalik na dito sa lungsod nga itong gitalikdan uban ni mama. Ikapila ng botelya ang imong nahurot. Ikaunom pa lang. Kuwang pa. Dad, Tabangi ko, Jude. Kung unsa may gamay pang respeto, nga nagpabilin diyan nimo para nako. Tabangi ko. unsa may akong mahimo? Kumbinsiya si Inday. Nga pakalimtan lang niya ang nahitabo kay andam kong bubayad. Pero di na ko magpasalig nga tagan ko sa dako. Kay ito ay mga gwapa sa syudad nga akong gamiton. Di man gali makapugos na ako sa pagtunog dako, siya pa. Kasal lang gipangayon inday og dili kwarta, Dad. Which is mas labing lisod. My God. Unsa naman lagay kasulti sa mga manambong kung tugutan po ka lang nga mahitabo. Dili ka kumapuno sa kansyaw? Ha? Ngalan ka kong nindot sa musaksi? Dili ka ha ko katawaan? Kung kanang isinahang imong padwa-dwaon sa imong hunahuna, dili ka malingaw, Dad. Pero kung mao'y hatagan imong importansya ang imong reputasyon, imo ra gyud baliwad-on. Kung ang iyang pagmabdos lang ang problema, sayon ra kang sulbaron, Jude. Unsa man imong pagsulban, ha? Imong ipaabort para sa atong gimabdos unta ni Ate Lovely? May nalanggani kay wa mo sakay sa gusto nimong mahitabo ang doktor nga imong gisangunan? Wa ka may bawdan? Nga murder tong gusto nimong buhaton? Grabe ka. Di ka mahadlok mo patay? May mabagdi ka maghisgot pas nangagi. Okay. Basta, idigaon niya sa labing dali ang imong hukom aron mahimutang nga si Inday. At last, nakasabot ra gid ka sa akong giingon nga dili makatabang nga di nimo maayong daganan ang imong problema, anak. Oo, ma. So, paghandam na unya mo si lolo nimo para sa ato unyang pagbalik sa lungsod. Hay na may mga sawa og si Inday, Jude. Humala itong atong pagkumpruntasi. Wala ako siya makit dinhi sa palibot. Namakasyon. Nga lang mananghid na ko. Nagsalig nga na ara ko nga makasulti nimo. Usa pa, nagbikay lang sila nga madisturbo ka. Pero andam po mamarik din kung ready na kasad nga magigsulti ni Inday. Bahin sa iyang gikondisyon nimo. Ako ihatag ang iyang gipangayo. Pagkasal nimo si Inday? Oo. Pero sa huwis lang. Uyamot kaming dako, Mayor, pero purya buyag. Among kaliwat pulos giyud gikasal sa simbahan. Gibendisyonan sa pare. Uy, kung nagtuo kang basta-basta lang ang kasal sa huwis, nasayop ka, ha? Sinaw kay kagpusa sa anak kung magtinuntok? Ay, simbahan lang yun kita. Kaayob yung susuon sa simula ng kalahang dako, uy. Dad, mas maayo masad nga badawat gid ninyo ang bendisyon sa pare, Dad. Oh, Nanganday sa lintaon, ako nga mo paso, ay. Oh, Mayor, god ang akong pamanhunan. Correct. Jod, Mora na, So, final na ni Dad? mora na gid na. unsa pa may akong mahimo? May tag magpagyo. Muhuros o kusog. Muhuros o kusog hangin aron ilupad ning ambisyosang dako. Anak!
Dali na mo, aron makaabot na sa mesa. Yan ako. Ay, Yan ako sa gawas. uy, giunahan naman itang tatay, uy. Oh, okay, tada. Kay magpabook para basad ko para unya sa pagpa-blessing ining atong bahay. Hold your head up high and don't be afraid. Siya ang gikasal. Ha? Si Mayor Victor ang kasal. Kisa Pares. Ang lari ka pa, bang? May alis. Tay, tana mo. Primo, tana anak. Pagkadakong balikas. Usap pa kay tabua. Nga gipakaslan man ni Mayor ang ilang katabang. Dili ko makatuo. Uy, ay na ninyo glabdang inyong mga oa naghitabo. Basag dito sila. Nakita na ko sila. Kinsa, anak? Si Janongila. Oo niya? Okay na. Kaya na. Ug ako pag yung kayahon. Para okay na. Dad, nagduka na si Inday, oh. Papahuayan na siya. Bahala siya, oy. Kung sa man bata siyang wibot. Asawa naman na nimo, Dad. Shit! Day, pangatog na mo. Ay, okay ra ko diri dong. Isudla lamang ng imong amahan mo sihag kwarto. Ha? Ay ra ko sa sofa, muhigda dang. Ayaw. Dad, pahuwayan na mo. Wa may magpugong nga nagmatog siya sa dayon, oy. Dad, May aktimanon pa ko sa office. Ayaw una ko ninyong disturbo, ha? Ay, hatdan te kag kape. Dili! Wah, suga ah. Day, adjust. Pasensyahin lang una. Adjust yun ha. Ay, ulag ya. Magkape ba yagin na siya kung musulod na siyang opes? Ayaw lang una tandog ka. Nabaguhan pa na. Ayaw lang yung da imong papel isip usa na kaasawa. O? Lo, sa ibang pagtuo, ngano nagpakasal man si Mayor Victor sa ilang katabang? Ay, kanimo dudong. Ngano ako man tao imong pangutan-on, oy. Naintriga ko ini na. Ay, nagibugidahan. Murag to sa Teres. Ako sa Arion. Ma, Ang... anak ko sa'y problema, ha? ikaw ang doon na problema. Ha? Ngano nagilak mo ka? Naghilak. Wa manggod. Ma, naapangluha ni mo, oh. Wa pa mo pahiri. Sultihi ko ngano nagilak man ka. Primo. Please, tug-ani ko. Sorry. Sorry na kay... Ako na sang nahinumduman ang sa nga akong nahimo diya ninyo ni lolo nimo. Wa pakit ko mahuwasis ako pagpasol sa gibuhat ako pagpalayo. Moro ba ko gihasol gihapon ko? Gitulisok sa akong pag-abandonar ninyo. Madilin. Ito na yan. Tay, Kalimti na. Ito nga masakit ka o niya inoon sa kasing-kasing na imo ka natin. Nakasiguro ka? Nga maurag yun din nakasol ni mo, ma? Wa na kahirain. wa na anak. Wa na. Okay ra ko. Day, buhata lang gihapon ang naandan nimong pag-atiman ni Daddy, ha? Ipakita lang gihapon niya nga wa ka mausab.
buhata kutob si umay mo nga makuha nimo ang iyang simpatiya. Ngan nga iya ka ng asawa, buhatang imo katungdanan, haba? Kanang husto nga pag-atiman day, dako kay nagikatabang aron makuha nimo ang iyang pagtagad ug pagmahal. Timan ina. Di pa pinangga kay kanidadi kan adto, di ba? Pasilang dang. Dili na lamang ako magpaabot og pagmahal dong ay. Yung nakiilan na bayatan ko ng imong amahan. Naibaw ko kung unsan na siya kung maunay magdumat. Hinday, mausab ra gihapon siya. Kun imo lang tabangan. Nahala, sige. Ako lamang sulayan. Sulayan ko lang. Ay, pero mo excuse ako dong ha. Kay maghahikay pa ako para sa tuag paniod to. Sige, Inday. Mura kong nagdam ko. Abin ako kay midabang na ta sa layong nasod. Wa nagyoy ko'y puruhan nga makakita pagbalik sining lugar nga maoy miam-am sa tanan nato makasakit sa midabay nga panahon. Nanol ka ingon ka man, Analo? Tiguwag na ba ako dong? Pila na nagkakaadlaw ang nabilin sa akong pagpakabuhi ni kalibutan. Mahimong karon, ugma, o sa sunod adlaw. Di na nato may bawaan nga mawuha ko ninyo ni Mama Lipo. Lo, wag ay ng timaha. May mo bagato ng undangon? Istorya taglaim eh. Mangutan ako, Lo. Sige, diretso. Wa ka ba kay ideya kung nga nung nakahukom si Mama sa pagpuyo ining dapita? Sa imong pagtuo, unsa man ka ang bugat nga rason nga may hukuman dayon siya sa pagpalit ining pwestuha para anhin na sa mo pundo. Nadani siya sa lugar. Maura ka na ako ikasulti mo. Ana lang? Ngano, unsa pa ba niya ilain? Maunay gusto na kong mahibawan. Pagmat ko sa imong mga lihok kong sinultihan, Madi. Ayaw hatagi kasul ang nahuna sa imong anak. Igo na tong mga katuigan nga nang labay sa iyang pangapag-antos. Atong palikamutan, nga lundon kalipay na gyud ang matinawan sa imong anak, Madi. Oo, tay. Wa ka ba makabantay? Kamurag laom na sa kayo na gyunahuna. Hain man siya. Tuwa sa luyo naglantaw sa ubos. Akong adtuon. Kinsa man eh. Hoy, kung sa muka. Dagan ko gibuhat. Ay, kaon sa kay ting paniud to na. Tingalig mapas mo ka. Wa kay labot. Na, dili mahimo nga dili ko manginlabot nimo ay. Ako na ba kang kargo? Ayaw nila pang hilas-hilas. Sige na. Dad! Ngano, Jod? Jagda ka na sa mga asawa. Paghilas-hilas nila. Mukaon ko kanus ako gusto mukaon. Ayaw siyang pasamok-samukan ako. Kay ludoon ko nga magtanaw siyang naong. Nga. Karon na lamang. Hawa niya! Unsa magay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.